gukop, niining nangamatay. Wa pa'y niadtog langit, wa pa'y niadtog imperno, pero naitagda sa Biblia. Wala sa Biblia ang salitang purgatorio. Naa sa ilang balasaon, igsoon. Ilan ang basaon. So meaning to say, wala sa Biblia, igsoon. Gimugna na lang nga sa mga gitawag nato og mga tradisyon na. O di nato mabasol ang atong mga higala karon nga naa diha tungod kay pagmata nila igsuon naa nang doktrina sa purgatory bisag dili mabasa sa Biblia. Kanus ay itambog igsuon future pa. Ayawa ang mga propeta o ang mga nakasala. Mauna ang naa sa Biblia. Dili nang naas tradisyon nga ang yawa, supervisor, taas kay sungay, naggunit sa tinidor. Dili na tinodigson. Okay, ang ato nga uluhan karon mga pinangga, no? Can the dead save the living and the living save the dead, no? So, atong natun-an gabi mga pinangga ang mahitungod sa kahimtang sa patay. Padayon kita karon, no? Kining usa ka statement nga in a form of a question, kung himuon nimo siyang sentencing so di nato na siya mabasa letra por letra balik sa Biblia, pero ato siyang mapamatud-an. Mao na nga ang atong presentation karon naa diha ang mga ebidensya. Una nga mga punto mga pinangga. Naa sa panahon dinhi sa gitawag og Lucas kapitulo 16 sa bersikulo 19 ngadto sa unahan. Now, akong basahon og ato ni siyang tagsa-tagsaon. Kay kini nga presentation igsuon sa mga bersikulo nga inyong makita, mauni ang mga bersikulo kapitulo nga gamiton sa gitawag nato og kining immortality of the soul nga sa gisgutan nato gabi nga gikan na mugna sa kang Socrates, Plato, Aristotle, napasa sa Roma og nahimong doktrina sa dako nga simbahan. Okay? Pero ato sang napamatud-an gabi nga diin dili lang di sila una ni ana kun dili naa sa na sa Biblia ug atong gibasa gabi ang Genesis kapitulo 3. Karon, atong tagikon ang matag kapitulo bersikulo nga gamiton ngano nga adunay doktrina nga gitawag og immortality of the soul og adunay doktrina nga gitawag natog purgatorio. Una nga punto igsuon dinhi sa bersikulo 19 sa Lucas 16. Tagsa-tagsaon na to. Usa ni siya ka parabulo. Remember igsuon mag-ingoy kag parable sa Bible. Never sa natad sa arena sa mga theologian nga ang parable himo ang doktrina. Kung imo basahon ang Mateo 13, bersikulo 10 ngadto 13, kana adunay lesson nga makuha. Kung adunay lesson makuha igsoon diha sa parabolo, dili pwede nga mo sandig ka nga makatukod ka og fundamental belief. Now, usa man kaani sa parabolo atong sa tagsa-tagsaon. Dihay usa ka taong dato. Okay? Nagkaon sa makabuhong nga pagkaon matag adlaw. Siyempre, dato baya. Versikulo 20, og sa guwa, usa ka taong kabus nga gingadlag si Lazaro nga nalukop sa kabahong. Okay? So, adunay duha ka senaryo din dato og kabus. Next. Og gipangandoy ni Lazaro nga mabusog unta siya sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa taong dato. Og labot pa ang mga iro na nagpanuol kaniya og ilang gitilapan ang iyang kabahong. Imo makita ang duha ka mga status igsoon, ang kapobrehon og ang dato. Now, dili importante dato ka o kabus ka, ang importante ang imong relasyon. Makita nimo dinhi sa duha. Okay? Ang usa ka kabus igsoon, makita nimo na kabahong, tilapan pagid sa iro ang iyang kabahong, unya ang mga tagak nga mumho, mukaon siya sa mga tagak nga mumho. Okay? Unya, while ang dato, imong makita, kung iliteral magunato na gunahuna igsoon, kinsa may dato ganahan, na adunay kabus, unya naapagyoy kabahong, naapagyoy iro, naa sa ilawom sa imong lamisa, ganahan ka ba mukaon? Of course, wala. Pero kay parabulo man kwaon nato ang gihimo nga kuha nga lesson. Next. Vaya bersikulo 22. Ang taong kabus namatay o gidala sa manununda ngadto sa sabakan ni Abraham. Unya, ang taong dato namatay usab o gilubong. Atong lang taon igsoon. Kay adunay dakong grupo sa simbahan karon nga out of this
parable, naghimo silang doktrina na diin na ay gitawag nato og purgatorio. Now, kung imo ni siyang i-analyze pag-ayo into a literal nga pamagi, na ay gamay nga problema o di ka pwede kakuhag doktrina nini. Nga naman, tanawa ha? Ingon siya dini, og ang taong dato namatay usab og gilubong. Pero ang kabus igsuon gikuha sa manulunda, dala didto sa sabakan ni Abraham. Kung literal siya, nag-unsa siya sa sabakan ni Abraham. Okay? Nay problema gamay, no? Next, atong basahon. 23. Og didto sa Hades, sa nag-antos siya sa mga kasakit, giyahat niya ang iyang mga mata, og iyang nakita si Abraham didto sa layo, og si Lazaro diha sa iyang sabangan. Sa imo nakita, no? Nalantaw niya na kung imong literal igsuon, dili siya mulusot sa doktrina nga presente karon nga naas dako nga simbahan. Nga naman, ang dako nga simbahan nga inyong gibiyaan, wala magdoktrina nga ang purgatorio og langit dool ra. Malantaw ra baya. Wala sila nagtudloan na igsoon. Gani bahin ang uban nilang mga membro niya na, ang ubang membro nagunahuna nga ang purgatorio naas ilawom sa yuta, ang ubang membro nagunahuna ang purgatorio naa sa space. Okay? Pero dinhi, ilang nato nakita nga nilantaw. So dili siya literal. Kaya kung literal, nagtapad na day ang langit og ang purgatorio. Okay? Next. Og siya misinggit nga nag-ingon, amahan kong Abraham, kaluy iintawon ako, og sugua si Lazaro sa pagtuslob, sa tumoy sa iyang tudlo, diha sa tubig, aron ipabugnaw sa akong dila, kay ani ako sa kasakit din hiniining nagadilaab nga kalayo. So imo makita nga ang purgatorio og ang langit nagtapad ra. Kay kung wala nagtapad, dili na mo request ang dato mingon nga, Abraham, sugua si Lazaro, nga ang iyang tudlo, ibutang sa tubig, ibutang siyang dila, yawat ra, mabugnawan. You see, imo makita, adunay problema kung ang parabulo, himuon limong literal, o ang literal nga parabulo nga imong ginahuna, himuon imong doktrina, og makabugna ka og purgatorio. Nay problema, di ba? Sa ato pa, ang langit og purgatorio, nagtapad ra. Kay ang tudlo ni Lazaro, ibutang sa tubig, ibutang sa dila sa maong nga dato. Nay problema exod. Na, karon. Versikulo 27. Mga muyo ako kanimo amahan, imo siyang padtuon sa balay sa akong amahan, kay aduna ako'y 5 ka mga igsuon lalaki, aron iyang pasidan-an sila, basi mayaanhi sila ni ining dapita sa kasakit. O kung si tubag, apan si Abraham itubag kaniya, atuan na kanila si Moises, o ang mga propeta, pagpatalinghoga sila kanila. Take note, ang solusyon ni Abraham sa request sa dato, okay? Ipanha lang ni Moses o propeta. Ang buot ipasabot sa mong statement egsoon kay ang Book of Moses, the 5 books nga gitawag og Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, mauna ang gitawag nato og sentro sa Torah. Mabitaw nga imo makita nga naa sila'y doktrina egsoon nga Torah, Ketubim, o gitawag nato og mga writings ni Moses. Now, imo makita dinhi. 31. Si Abraham mitubag kaniya kung sila dili man manimati kang Moises, meaning sa iyang balasahon, o sa mga propeta, meaning sa mga tambag balasahon sa Biblia, nandili sila malukmay bisan pa kung mabanhaw gikan sa mga patay. Bantayan niyo mga pinangga. Kay kini nga Luke chapter 16, ilang gagamiton aron sa pag-prove nga adunay immortality of the soul. Pero imong lantawon nga ang dako nga simbahan o bisan pag majority nga mga Orthodox Christian, imo makita wala na kaayo naghatag pagpangga sa sinulatan ni Moses, example, ang 10 Commandments. Di ba? Pero nganong mo gamit man sila sa Lucas Kapitulo 16. So, atong sundan igsoon. Now, naana say punto igsoon nga, doon na sila'y pagpamatuod nga tinuod ang purgatorio, tinuod ang immortality of the soul, nga naman, tungod sa 1 Peter chapter 3, verse 18, nga dusa 19. Tanawa, he went and preached to the spirits in prison. So, ang ilang una-una,
nga diin sa diyang si Kristo namatay, unya ang iyang kalag miadto dito sa purgatorio og nagwali. So sa ilang konsepto igsoon, ang word nga prison ilang gipadapat sa gitawag nato og purgatorio. Okay? So mao nay naa sa una-una kay si Kristo lagi namatay og ang iyang kalag mibulag. Now ang ilang gitawag og definition sa gitawag og death, di ba? Sumala sa atong gisgutan gabi number 1, separation sa body og soul. So ang body mo'y namatay, ang soul dili mamatay. Mao na yung problema din ni Igsoon kay nga naman naglalis karon ang ubang mga nagtuon sa Biblia nga ilang kadagkuan nag-ingon nga ang Dios kuno namatay didto sa maglangsang kang Kristo o ba nilang kauban mingon nga ang Dios wala mamatay pero hayahay kayo kay dinhi sa doktrina ang kalag dili mamatay. So ang Dios namatay, ang kalag nga hinoy may dili mamatay. Pero padayon ta aron masabtan pagid nato ang mga punto. Bersikulo 18 nagingon, kay si Kristo usab namatay sa makausa alang sa tanan tungod sa mga sala. Sa lawas ng bahin, sa iyang kinaiya, siya gipatay apan nabuhi diha sa espiritu. Take note, Igsoon, kanang akong gi-highlight nga mga words, unya gilinyahan og linya, mauna nga mga punto akong i-discuss karon. Siya gipatay apan nabuhi, o kanang miwali sa mga espiritu, nga didto sulod sa bilangguan. So akong ipasabot sa inyo ha, kanang word nga gipatay og nabuhi, o ako ipasabot sa inyo ha, kanang word nga miwali sa mga espiritu nga ginahuna sa uban nga mauna ang purgatorio didto sulod sa bilangguan. Next, atong tanawon. Atong tanawon ang English aron masabtan usab sa dili hanati sa Cebuan. For Christ also suffered once for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. Ang konsepto mo unig, yun na huna. Made alive. So sa ato, paigsoon, mamatay yun di ayang kalag. Kaya nga naman, na may word din nga, made alive by the Spirit. Atong tanaw ni Igsoon, kung ang naay konsepto karon nga, Turing nga died, God died literally, panumanlandugan ninyo ng word nga, made alive by the Spirit. Okay? Tanawa. Tanaw na to ang word nga made sa strong, sa Greek, na dunay number nga 2, G2227. Okay? Makita ninyo ang Greek word diha, o ang kahulugan diha, mato pa din to produce alive. Okay? To cause to live. Make alive. Give life. So, ibang maklaro, namatay, gibuhi. Na, ingani nga punto mga igsoon. Na ay konsepto nila nga ang lawas ro kuno namatay. Unya ni adto lagi kuno dito sa bilangguan. Unya ningon lang nga make alive. Nabuhi. Sa ato paigsoon, mamatay di ang kalag. So kwahi sa giwali sa uban, nga dili mamatay ang kalag. Kana gitagaan na nato og tugutan nato sa walay pag-uyon. Okay? Now, next. Tanawa ang 1 Peter 3:19 sa New King James Version. Ingon diha, by whom also he went and preached to the spirits in prison. So sa pagkamatay kuno ni Kristo, ang iya kunong kalag miadto didto sa prison nga gihubad nila og purgatorio kay nagwali kuno didto sa mga patay. So sa ato pa ang mga patay nga lawas patay, ang spirit ang kalag to adidto nga napriso, walihan kuno to. So aton tanawon igsoon ha, ang word nga preached, actually kanang word nga preach inyo nakita past tense na siya igsoon. Meaning to say, sa pagsulat ni Paul, sa pagsaysay ni Paul, mahitungod sa kamatayon ni Jesus Christ, nga diin nagwali siya, wala nagwali, sa dihang namatay siya, o ang kalag ni adto dito sa prisuhan, kundili nagwali siya sa taas na nga panahon. O ato na basahon karon totoo. Meaning, nanglabay na nga mga panahon. Okay? Now, atong lantaw nigsoon. When once the divine long-suffering waited in the days of Noah, kanus adi ay siya nagwali? Sa verse 20 naman siya igsoon, sumpayan nimo ang maong nga bersikulo pagbasa. Asa di siya nagwali? Sa days of Noah. Mao to ang gibutang preached, past tense.
Sa days pa ni Noah, dili sa days, sa panahon sa paglansang siya, pagamatay niya, minahaog kuno siya, nagwali dito sa mga kalagnaw. Sa panahon pa na ni Noah, meaning to si gasaysay ang balasahon ni Pedro mahitungod sa panahon ni Noah. Okay? Wow na, klaro ta diha nga punto. Now, 1 Peter 3:19 ang yun, by whom also he went and preached to the spirits in prison. Question, gihulog sa uban nga ang word nga prison, bangunang purgatorio. Ang problema, Igsoon, bisag guruton nimo ang Biblia from Genesis to Revelation, wala kay mabasa nga ang prison, gi-consider nga mauna ang purgatorio. When in fact, natay pamasahon nga mga libro karon. Okay? So, unsa di ang prison nga gisgutan diha, purgatorio ba? Or na ay nagapo sa sala o na priso sa sala? Atong lang taon Igsoon. Tanawa ang Galatians chapter 3, verse 22. Okay? Ingon diri. But the scripture imprisoned everything under sin, so that the promise by faith in Jesus Christ might be given to those who believe. Kung sa gingon Igsoon, but the scripture imprisoned everything under sin. So sa ato pa, na priso sa sala. Wala ingon nga gipreso didto sa purgatorio. That's biblical. Wa tay mabasa nga ang prison di Igsoon nag-refer sa purgatorio. Pero ang prison, based sa biblical presentation, nga diin ang prison nagpasabot na preso ang tanan ilalom sa sala. Sunod, tanaw na to ang Christian Standard Bible. Mao gyapon nga pagkasulat. But the scripture imprisoned everything under sin's power. So, preso Igsoon sa sala. Mamagani nga walihan, aron mabadbaran, gikan sa sala. Nakadumdum mo sa usa ka bersikulo sa Mateo 16:18 hangtod 19. Ang inyong pagabadbaran dinhi sa yuta, binadbaran sa langit. Inyong pagkakapuson di siyuta, ginapos dito sa langit. Kung mawalihan, nabadbaran gikan sa sala. So ang prison Igsoon, naghisgot na siya og everything under sin's power. Wa magpasawot nga ang word nga in prison, purgatorio. Wa tay mabasa sa Biblia ni anak mga pinangga. Maulahi na sa nga version. Aton tanan ng usa ka version Igsoon. But the scripture in prison everything and everyone under sin. Tulo na ka versions nga atong gibasa Igsoon, mao gihapon nga kahulugan na priso asa sa sala. Okay, ilalom sa sala. Now, tanaw to Igsoon. Bisaya, apan sa ilalom sa sala, gipabilanggo sa kansulatan ang tanan butang aron ang gisaad nga pinasikad sa pagtuo kang Hesukristo ikahatag ngadto kanila nga nanagpanoo. Unsa? Gibilanggo. Okay? Unsa? Sa kasulatan ang tanang butang. So wala magisgot og purgatorio Igsoon. Nia ang biblical. So balik tas Biblia. Okay? Now, arita sa pagpamatuod sa ilang libro. Okay? Naa dinhi ang libro Igsoon nga 50 tanong at sagot tungkol sa Biblia. Na ay gitawag og iya ni sinulatan sa dako nga simbahan. Kung imong babasa diha, kung maklaro ninyo, nagyon diha, wala sa Biblia ang salitang purgatorio. Naa sa ilang balasahon Igsoon, lahi na sad nga balasahon, kining purgatory, myth or reality. Okay? Naa, ilagyapon ni nga basahon. Adunay imprimator nga gitawag og Bonifacio Garcia Soles. Abi ninyo, ang konsepto sa imprimatur Igsoon, meaning to say, kini nga sinulatan, wala nakakomplekto, wala nakasupak sa pagtulunan sa dako nga simbahan. Okay? So meaning to say, usa ni ka-opisyal nga libro. O sa gisulat niya na Igsoon. Ingon siya di, to be sure, no text from the Bible speaks of purgatory. Ilan ang basahon? To be sure, no text from the Bible speaks of purgatory. So meaning to say, wala sa Biblia Igsoon. Gimugna na lang na sa mga gitawag nato og mga tradisyon na
O di nato mabasol ang atong mga higala karon nga naa diha tungod kay pagmata nila igsuon naa ng doktrina sa purgatory bisag dili mabasa sa Biblia. So mo na siya. So atong tanaw ng Biblia kung ang patay tuabas purgatorio o dilahos bas langit o tuadto ba sa impyerno. Ato makita si David, daghan magid mo testify nga mga theologian nga si David malangit to siya. Pero asa man siya tuas langit? Basahon na to. Acts chapter 2 verse 29 nagingon. Mga igsuon, sa masaligon ako makasulti kaninyo, mahitungod kang David nga patriarka, nga siya namatay og gilubong, og ang iyang lubong nagapabilin paman gani kanato hantod nining adlaw. Unsa? Nagpabilin. Gabi atong gipresent ang 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Nga diin ang tao nga nangamatay banhawon sa Dios o dalon dito sa langit. So kung ang mga matarong tuan sa langit, kinsa may banahon ni Jesus Christ aron dalon sa langit? Mawala naman diha. Okay? Now, ari na sa usa ka punto nga ginagamit usually igsoon kini akong gipanghatag nga mga bersikulo igsoon mauni ang kungon nga mga text nga gamiton alang sa pagprove nga naay purgatorio, alang sa pagprove nga immortality of the soul, mauni igsoon. Example, Matthew chapter 10 verse 28. Tanaw na to ha. Nagyong diri sa in English. And do not fear those who kill the body. Ayaw kahadloki kadtong mapatay sa lawas. Gibutan ko ang open parenthesis nga soma, that's the Greek word. But cannot kill the soul or soke. Dili makapatay kuno sa kalag. Okay? But rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. Ma-destroy man gani igsoon. Mamatay man gani ang soul. Ingon dili mamatay. Ingon nga na immortality of the soul. Dili natin no igsoon. Biblia mo'y nagsulti. Nga malaglag ang soul. Tanawa igsoon. Unsa may pasabot aning destroy sa Griego nga pinulungan na strong number G622. Okay? Tanaw na to igsoon. Ngayon, to destroy fully, literally, or figuratively, destroy, die, perish. Unsa ang soul? Ma-destroy, die, perish. Igsoon, sugin lang ko ka mo igsoon. Palit tas Biblia. Mamangani ang dako nga simbahan, wala nga master o Greek. Ang ilang ginamaster, ang gitawag na to og Latin. Kaya nga naman, kung imo manggong ibalik sa Greek, klaro og tataw kayo igsoon. Na, atong tanahon sa unod. Ang presentation nani sa gitawag og outline of biblical usage, kung gusto ka mahibaluan ni igsoon, na access ka sa internet sa Blue Letter Bible. Gi-explain niya. To destroy, number 1, to put out of the way, entirely, abolish, put an end to ruin. Number 2 nga kaulugan, to kill. Number 3, to declare that one must be put to death. Bantayan na ito, Igsoon, kay ang definition nga iyas kalibutan nga dili sa Biblia, ang kahulugan kuno sa death, mao'y separation sa body og soul. Wala na sa Biblia. Apan sa Biblia, ang death, cessation, undang tanan, patay ka. Mismo pa sa Greek nga pinulungan, atong gibasa karon. To put out of the way, entirely abolish, put an end to ruin, to kill. To declare that one must be put to death. So, maunay naas kaulugan mga pinaga. Palit yapon sa Biblia. Okay? Now, balik ta sa Matthew 10:28. Nagyon. And do not fear that those who kill the body, but cannot kill the soul, or soke, but rather fear him who is able to destroy both soul and body. Kinsa may makahimo sa pagpatay ana igsoon? Walay lain. Si Jesus Christ. Mamagani ang gibasa nato gabi nga ang kahulugan dagan ta dito sa Genesis chapter 2 verse 7 naabad yun ang Biblia nga inila sa dako nga simbahan og na-prove nato nga ang soul gitawag nila living being. Sa ubang version tao igsoon. Dili na something nga inikamatay sa tao mugawas nga mautoy soul. Ato nang gibasa gabi. Okay? Nga karon. Kung imo tan-awon ang 1 Peter chapter 3 verse 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa hilabihang kainit,
o pagasunugon ang yuta o ang buhat ana ani. Asa di ay ang imperno igsoon didto na sa panahon sa pagbalik ni Jesus Christ. Okay? So tinaw kay na. So ang tanan nga matay igsoon na asyuta. Ayaw dili nato magdala ang gitawag natong tradisyon nga ini kamatay sa matarong sa tao dalad do sa langit ang maldito dito sa imperno. Mamagani atong giingon igsoon nga pagbalik ni Kristo kung tuan sa langit kinsa may iyang bibalikan. No? Dili pwede magkakumplikto ang interpretation sa Biblia. Lahi na sad nga presentation igsoon. Gigamit gyapon nila Revelation chapter 6 verse 9. Souls under the altar. So ilang gipang matod-an nga ini kamatay sa tao, ang soul adto dito sa langit, to adito gigamit ang Revelation chapter 6 verse 9. Atong basahon. Revelation 6:9 nagingon, og sa pagbukhad niya sa ikalimang tembre, nakita ko nga sa ilalom sa halaran diha ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios. Giliteral nila paghimo ni igsoon. Abi ninyo ang Revelation igsoon full ganang puno kay ni sa gitawag og mga cryptic symbols nga gitawag sa mga theologian og mga figure of speech. Daghang klase sa figure of speech usa ni ana gitawag natog personification. Kining Revelation chapter 6 verse 9 dili nato ni maggamit sa pagpamatuod na immortality of the soul kay kung atong tugutan sa walay pag-uyon nga mauna ni ang immortality of the soul nga ang kalag tuas ilalom sa halaran, ang pangutana mauni, nag-unsa sila ilalom sa halaran. Kay literal man ka ni pagsabot. Ha? Mapugos gyud ang mga theologian mingon. Dili ni siya literal. Kay kung literal, nag-unsa sila ilalom sa halaran. Ha? O sa pagbukad niya sa ikalimang timbre, nakita ko nga sa ilalom sa halaran, diha ang mga kalag sa mga pamatay tungod sa pulong sa Dios. So ginlang ko kamo, ang ubang theologian, naghulog nila ani figure of speech under sa gitawag na tog personification. Unsa man yung personification igsoon? Atong lang taon, okay? Pero ato sang basahon ang versikulo 10. Nganong naakuno sila ilarom sa halaran? O sila na nagingon, o labawng magbubuot nga Ginoo, balaan og tinuod, unsa kadugay ang dili panimo paghukom sa mga nanagpuyo sa yuta og pagpanimalos batok kanila tungod sa among dugo. Sa ino katuan na kas langit, naglikraw mo pagyugkas Ginoo nga, Ginoo kano sa man nimon sila ipanish. This is a figure of speech. Sa versikulo 9, nagtug-an na nato daan og personification. Unsa man yung personification igsoon? Niya. What is personification? Gikuha na ko ni, gikan sa gitawag mga dictionary. Ingon siya din. Personification is a figure of speech that is used to attribute human characteristics to something that is not human. It can also be used to personify an abstract quality. Example. Example kaning mga example gikuha na ko ni siya sa internet. Ang mga common nga example nga gihatag dito nga halos tanan nagkapareha. Number 1, the sun smiled down on us. Ha? Nag-smile ang sun. Kabalubit ang sun walay baba. Kabalubit ang sun nga dili na siya dagway. Sun gina siya. Pero ngano man nga nag-smile siya, gitawag ni igsoon og personification. Ang usa ka butang nga walay kinabuhi, muak as a may kinabuhi. That's personification. Okay? Sunod nga example, the light danced on the surface of the water. May sayaw ang light. This is personification igsoon. Mauni ang gitawag nato igsoon og secular nga mga example. Arita sa biblical example. Okay? Genesis chapter 4 verse 10. Unsa gisulti sa Genesis 4:10? Sa diha nga si Cain og si Abel adunay higwaan, nasuko si Cain, gipatay niya si Abel. Karon ang Ginoo naningil, nangita. Ingon ang Ginoo, asa ang imong igsuon si Abel? Ingon si Cain, magbalantay ba ko sa akong igsuon? Sa Genesis 4:10 nagingon dayan sa English. And he said, what have you done? The voice of your brother's blood cries out to me from the ground. Ang tingog sa dugo sa imong igsuon, ming tuaw
kanako diha sa yuta. Mintuaw ang blood. Blood cries, mihilak ang blood. Nabaday blood nga mohilak igsoon. Wala oy. Wala man na siya mata. So this is personification. Sa samang paagi, ang inyong nakita sa gitawag nato og Revelation igsoon is a personification. Ilalom sa halaran. Ngano dagisgot og halaran tungod kay ang halaran, example, Leviticus chapter 4 verse 30. Og ang saserdote magakuha ni adtong dugo, pinaagi siyang tudlo og igabutang niya sa ibabaw sa mga sungay sa halaran, sa halad sinulog. Naghisgot og halaran didto sa sanctuaryo. Kay kung mabutangan og dugo, gigarantihan na ka sa imong kaluwasan. Apan kung walay dugo, apil ka sa hugman. Nganuman, Romans chapter 6 verse 23, the wages of sin is death. So imo makita, mauna naghatag sa example sa gitawag natog halaran. Mismo ang 2 Timothy 4:6 nga gamit yana, kay ako karon igaula na ingon nga halad. Nagamit sila og mga words gikan sa Old Testament. For example, 1 Timothy 6:16, who alone has immortality. Kinsang alone? Si Christ, ang Diyos lamang adunay immortality, dili ang tao. Kahayahay bas tao, immortal siya. Unya ang Diyos namatay, sumala sa doktrina sa uban. Who alone has immortality, dwelling in an unapproachable light. So, mauna nga mga pagpamatuod. Revelation 29, kano sa aman ang paghukom, niining nga matay. Wa pa'y ni atog langit, wa pa'y ni atog imperno, pero naitagna sa Biblia. Revelation 29. Og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang campus sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad. Take note, dihay kalayo nga mikunsad. Wa magyug dihay kalayo nga nakakunsad na. Wala. Dili past tense igsoon. This is future. Gisgutan sa balaan kasulatan. Katapusan nga bersikulo. Og ang yawa nga nagpahisalaag kanila, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo, og asopre, diin tua-tua na ang mapintas nga mananap. Kanus ay itambog igsoon, future pa. Ang yawa, ang mga propeta, og ang mga nakasala. Mauna ang naas sa Biblia. Dili nang naas tradisyon nga ang yawa, supervisor, taas kay sungay, naggunit sa tinidor, dili na tinuod igsoon. Ato ikatambag, balik sa Biblia o ang Diyos magpanalangin kanatong tanan. God bless.